Mayong adlaw mga kabuskat, akong ipakita ninyo kung unsa kasakit ang amo na kay nangasunog man ang tanom namong mga kahoy. Dagko na ra ba unta pero wala na may magamit ani. Ug dugang po ni pasakit sa among mga buhi mga kabaw. Kaya nga among mga kabaw ani wala na makaon kay nasunog man ang mga kabukiran. Dugang pasakit ni sila. Ug tuod man patunayan ako ninyo nga ang kabaw diri sa mga wala na gyud gamit kay wala na sagbot nga makaon. Ug ang silingan nako nga si Parang Lito gipanghakot niya ang lubi nga puwa kay mahal man lagi karon ang presyo sa lubi. Ug tuod man nagpresenta si Paring Tunga nga mo imuguyod sa balsahan kay dili naman gyud uso ang kabaw kay dili man lagi uso ang karabaw diri sa amo ang lugar. Ug si Paring Tunga na lamang nagpasalig nga may muguyod sa balsahan kay maayon lamang kuno ang suhol nga magamit niya sa panggasto sa adlaw-adlaw. Ug ari naman si Paring Lito parang may binabalak nga plano. Ug unsa man na ang iyang plano karon nga iyang nakita, siya nay bahala ana ug unsa na iyang plano kay di na mo sigurado ug unsa iyang mga hunahuna. Kay naa siya ug gustong buhaton sa wara siyang kumpare nga si Paring Tunga kay di na lang kadaog mo bira sa bilsahan. Kay bugat biya pud ang lubi ug mudaghan na. Iyang mga plano dinha siya nay bahala ug siya unsaon na ni Jack. Di ko sigurado kung sa iyang buhaton sa kahoy nga iyang gipunit. Gilamba din niya sa iyang kumpare kay dugay man mulakaw di man lagi kuno kadaog di bunawan na laman. Sige pare, bira pare, sayang akong sukol dan nimo. Kay nagdagan ng oras, sultihi lamang ko, dili nimo kaya, kay magdugang tago sa kataw nga buguyod ang balsa. Pero kay kaya man din nimo ka na, sige. Ayaw na magpamulan, pre, kay sakit ba kay na. Pre, maluoy, kasakto ra. Kay lang ako sa unahan, pre. Yan, hi, kaya na ko ni. Kung mahimo, tabangay ko ninyo, pero ipakita na ko ninyo nga akong kusog, wa gadyo pa nakuha. Loyal lang ko ninyo tanaw na para nako baliwala ra ni kay dili gipod sayon ang mangita ta og kwarta. Bugutan ng trabaho mabugat man og gaan agwanta ta kay mao man itong trabaho sa bukid. Pero kaya nako ni kay mao na akong naandan sa tibok kong kinabuhi nga akong trabaho diri sa bukid. Ug sa luyo nga bahin sa kaduha nga yugto dili na gyud uso ang kabaw namo dire. Sa sunod gani si kuya nagpahakot na pud si kuya og yuta nga pangpanambak nga para sa itambak sa iyang tunaan sa kabaw kay iyan lang kining tambakan kay nalawom naman kini. Parang dili kini makadisgrasya kay iyahan lang kining tambakan og yuta. Tama sakto po gad kuya aron wala gad jud madisgrasya. Og iyong gani pagbalik niya si ate ning tabang na si ate og duot sa kariton. Kay aron lagi walay madisgrasya og daghang salamat sa pagpanood niyo sa akong video. Kung nagustuhan man niyo akong video, please like and share.